guys, majong buntag. Kuno pud ni guys, Ruby Publiciana. So, ani ko guys, dagdag sundang kay moadto ko sa babaw kay magkuha ko og shampoo. Mangita ko itong shampoo guys kay mamanay lang gingon diri nga pang kuno guys, pang sagang sa COVID. So, wa may mawa guys og buhaton pud kay halos tanan diri guys nagsuot og ngato guys ipaghingo nila og ako rang usa kay wa pa nga tuog pa sila nya mga 5 pa so ako pang usa ako diri gawa gawin ni awa guys dahil kataw-taw dari ngawa kasada o kay lockdown diris sa Oslo. Ako rang isa kay kang bana nanagat diyan kauban nagahang pagumangkon. Tanawon guys, makita ba ko shampoo dito sa among gipangahuyan. Dari ko sa karsada nag-agi kay ako rang isa mahadlo ko dito moagi sa kahuyan nato among giagihan. Kaya ako rang isa grabe mingawa ang kalsada. Bisag motor way ni agi. Masakan ako dires bukid. Wala guys, nakaabot ako diri sa babaw. Nakita na ko guys. Yeah. Yan na guys, kita na ko guys oh. Mao ni siya guys, shampoo ang tawagan ni guys da. Kani siya ligon ka adto ni siya kay sa una kuno panahon mao ni ilang pangbangan og mga hoy. Diya kada lagi kuno nga panghilantan sa una mga bata, mao ni kuno ipang bakos ni nila ipang bracelet. So mao ni ilang kuan niya. Sapsapo na ni guys, diya ibuwad, diya man himo bracelet. So na may mawa og mag-tripod gumi guys kay man namin kamot tayo guys nga. Kuan di guys matibay. Uli guys, diyan na nakakuha na ko. Ang gidaghan kay nay mga bata tus amo. So guys, niabot na ko gikan sa ibabaw. Gamo ni ang nakuha guys kani. Diya ni siyang kanon guys kani. Pakan. Kani ijang panit mo ikuan. Kani ijang panit mo ay gamiton. Kailangan ra na nimo guys. Kuan man siya kanang kuan jenis siya kanang mauli ko nilang pangbangan sa una pero suway lang na ni guys kay mo may daghan gipang kuan dari pero sadig lang gihapon ta sa Ginoo ampo lang ta pero wa may mawaog mag kuan pud ta guys mali ko ni pang sagang so kani guys kahit kuan di siya kanang ligon. So imo ni siyang buwad sa ninimo, mo ni himo og bracelet og pangbutang bas kanang imo baat-baaton ba nga na ra man ni siya ka ligon. Mo na siya ilang ipangana diri sa kamot, mga tiil, maagan na ni.
Kato sa unang panahon ko no guys, sa mga sinauna jud guys kay di man kinahanglan sila mo adtog mga ospital sa una, mga taga bukid. Wala maingad tungod ospital. Ang mga tambal sa una, panghuhaon ra nas mga kasagbutan. Mamon po ang tatay sa una mga kasagbutan raman. Wala galing yung pagsakitan po migti dyan guys dari. Naapo ko yung mga tanom dari kuan ka ng serpentina. Tapait man ang adyo. Mara na yung kuan guys, di mi mag-inom og mga tambal-tambal. Pero pag kanang di na jud grab di na jud pwede manang madto na jud hospital. So mo ni siya guys. So hara ni siya ibuwad. Unsa og maaga na ni kuan na ni siyang himuon og bracelet. Hadyo ko kaadyo ni nadto guys kay ani init na pod. Pay na 5. Mo ni kunin lang yung mga pangbangan din sa pag maghikag dari guys, di jud matay, di jud bitaw, mamatay jud. Kay grabe jud nang ka ligon. Sa unang panahon kay wa man kunoy sila ikapalit og mga bangan. So mo ni lang ibangan og mga hoy. Ano sila guys oh. Kana mga katiguangan sa una tagsara na manginom og tambal. Kay bawo ka guys, kanang ang pung nahibaw-an kanang tambal usa po na sa makadaot sa ating atay o kanang maghuntin anong sa nga nabitong sige tag-inom og tambal sa sakit ras o inom dagin og kuan. Kami diri guys og sakit ag o kuan ra inom ramig buwak sa blutirnit. Wala sold na wa na. Gay usahay pud gali ako og mag harahat ni ang dani magugum ra ko og luya. Nay kon guys kay sa panahon ron krisis kita na lang jud ko maagi nga kuan nga wa man puy mawa og mag himo pud ko gingani kay wala gina tanan diri nagikuan na naghihimo na sila gingani. Jahan ning gidaghan kay na may mga bata dari mga pag-umanggon sang bana. Nalaman pong giapilan. So kani guys oh. Imo ni siyang kuaning kani. Ni murag brown. Kay wa man poy mawaog kon game pero mas mutuo jud ta Ginoo di magbuot nato mana sa guys oh gahit kun ni guys mo na karon daghan na kadto nang gisuot mga ingani guys bisag murag naa na magdaghan kadto sa Facebook ron nga nangingani na pero sa unang panahon jud kuno guys mapalit kuno ni mabaligja kuno ni ingani inang bana maliton ko ni sa una bawon sa ana nila kasi ginuon siguro tisi bawon basta arang kaligon. Yeah guys, pakita mo na ha guys oh. Makuha na ni siya mauga. Mama ni siyang paugahon. Bisag mo ni siyang silihon guys oh, bisag mo na sundang ano. Hindi siya na ligon diga ato oh. Wala di siyang ibuwad. Shout out day ko diha kang Ate Esther. Kung ate nasa kuan sa Tipunan, naani daghan bisag asa ang lugar na ani Jijin pod. Diha sa Dalagit ang manghod Jijin. Na nasinjong ibabaw Jin. Ingani ra ni ang dahon Jin oh. Murag gamay kuan ba, mura sa kanang dako kuan sa kamunggay na ah. Ngani dyan dahon oh.
Guys, wa man mahinuoy mawa sa aton kuan maghimo kitag. Yan guys, ano ibuwad. Among iro guys nga si Dante kato si uban-uban na sa babaw tingami gabi kay gaubo. Gaubo-ubo siya guys. Mao may giging nila guys nga og kita lagi kuno may mga alaga og nay mudapo sa atong pamilya nga sakit murag mo adtos iro. Manang pagkabaw guys sa yang ipainom na sa iro ron. Inimon ba na ang sisilin. Kay gubo. Kaya guys, dahil naman na sa gawas na mo patugon, nanuktok din sa gabi guys, kaya murag gubo din siya. Ikaw magsige sa ubo-ubo. Lagi guys, nalagay daghan ka doon kaya parang medyo pwede maglakaw-lakaw din sa buong lugar. Kasi makita mo sa kasada ganiha guys, wala di sa katao nga naglakaw. Diyan sa ko ug kuan guys, video kay enjang tantaod. Mo nang di ko kaadto makapag-vlog dari guys kay dira mi sa barangay hall ja magpatugtog na sila sige og kanang mga Christian song bitaw kanang mga kantas simbahan. Mo nang di ko makapag-vlog kay saba. Kay karon kay sa pa man mga alas 8 magkuan naman na sila magsugod naman na sila patugtog man ang hindi ko makapag video kay kasagado ang mga kanta sa simbahan. Guys, tagaktak na hang singit ang kurang isa niyan to dito. Ambot si Ili asaron. Toga kasi ning lakaw na tos. Toga asaman. Ang gidaghan guys kay iba silog nay nangita dari sa among kuan. Sana mo pong tagaan na mata nagahang dalaga gamay. Putol-putol kay baka nagpahuwam cellphone. Diba guys, wako nakaado pag vlog dito sa mga guys kay ang cellphone nag-storage. Di kaado makakuan. Gunting na lang ni Hindi na gunting ibuwad sa na. Kanihang gigamit karon des bayro nang hang anak ni kay wa man pahuwang cellphone ganihang kadlawon pag adto na hang Wala ko na po'y bagong nag daghan na po nagkasupid karon guys napuno na po 18 na ko na po kabuo saon lang ni Bulag ko to man. dili na lagi guys ang among problema mayroon guys ang among iro ubo dili hi vlog dali na dali Hi vlog. Namong kuha na muna siyang paimnog vitamins kay karong dili ubhon Sama na. Ayaw. Hi vlog. dapat inganaan pag ka Dante para di ka ay ili para di ka matakdan og kuan na naan diyan nagmaugan ni ha pud isang butangan dari butangan pud na sana is nga butangan ka na mo dere ana ikaw ko na kay tan ibuad so mo to guys ang vlog ron guys kay unja di na ko makapagkuan kay malagi na magpatugtog ang barangay niya si Unix vlog nga amping tang tanan ug ampo ta salig lang tas Ginoo nga mawa na ni ug wa man puy mawa guys ug hapon mo himuon ni so pero usa jud datong saligan ang Ginoo niya amping tang tanan ampo amping ug Picture. kuan pudyo sa judas bay mga jud na pero di ta baka kuan og laing tawo so magpudyo lang man jud ta bahalag pag guna-guna diha mag garden diha basta pudyo sa lamantanya see you next vlog love you all ya salamat sa inyong mga pagtan-aw